Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang dautan nagaingon, ang matarong nga mga tawo walay kapuslanan, kundili mga samukan lamang, busa mangita kita gigayon sa paglaglag kanila. Supak sila sa atong gibuhat, nagpasangil sila kanato nga kita nagsupak sa balaod ni Moises ug naglapas sa mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Apan tan-awon ta kung tinuod ba kana, tan-awon ta unsay may tabo kung mamatay na sila. Kung ang mga matarong tinuod gayod nga mga anak sa Dios, ang Dios magluwas kanila sa ilang mga kaaway. Busa, sulayon ta sila, ato silang daog-daogon ug sakiton. Unya sutaon taon sa kamalinawon ug kamakatarunganon sila. Sutaon ta asa kutob ang ilang pag-agwanta. Silutan ta sila sa usa ka makauulaw nga kamatayon. Sanglit nag-ingon man sila nga ang Dios mauray manalipod kanila. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Diin anaa ang kasina ug ang pagpaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang, anaa usab ang kasamok ug tanang matang sa daotang buhat. Apan ang kaalam nga gikan sa langit, una sa tanan, putli, ug unya makigdaiton, maaghop, mahigalaon, maluluyon ug maayog binuhatan. Dili usab kini mopihig ug dili tigpakaaron ingnon. Ang pagkamatarong mao ang bunga sa binhi nga gipugas sa mga makigdaiton diha sa kalinaw. Unsa bay hinungdan sa inyong panag-away ug panagbingkil? Dili ba ang inyong mga lawasnong kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Buot kamo manag-iyag mga butang, apan kay wala man kamo makaangkon niini, buot kamong mopatay. May gikaibgan kamo, apan wala ninyo kini makabot. Busa nagbingkil kamo ug nag-away. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Ug sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi, kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mibiya gikan sa bukid ug mipadayon paglakaw latas sa Galilea. Dili buot si Jesus nga may mahibalo kun hain siya, kay gipahimangnuan man niya ang iyang mga tinun-an nga ang anak sa tawo itugyan ngadto sa mga tawo ug patyo nila siya ug mabanhaw tapos sa 3 ka adlaw. Wala sila makasabot kung unsay kahulugan sa iyang giingon kanila, apan nahadlok silang mangutana kaniya. Nahiabot sila sa Capernaum ug sa nakasulod na sila sa balay, gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an, unsa may inyong gilalisan didto sa dalan? Apan wala sila motubag kay naglalis man sila kung kinsay labing dako kanila. Unya milingkod si Jesus ug iyang gipaduol sila ug giingnan. Bisan kinsa ang buot nga mahimo nga labing dako, kinahanglan nga magpaubos siya ug mag-alagad sa tanan. Unya gikuha niya ang usa ka bata ug iyang gipatindog sa ilang atubangan. Ug iyang gikugos ang bata ug miingon siya kanila, ang mudawat sa usa ka bata nga ingon niini sa akong ngalan, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, wala mudawat kanako lamang, kundili kaniya usab nga nagsugo kanako.